Gibalik na matud pa sa pagpanagat ang pipila ka mga residente sa Languyan, Tawi-Tawi. Kinihuman na turnover na ngadto sa otoridad ang nadakpan nga dakong buwaya sa lungsod sa miaging semana. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Sa video makita nga nagtinabangay kining pipila ka mga residente sa pagpanday sa usa ka balsa nga pormang bangka sa barangay Kinikta, Languyan, Tawi-Tawi niadtong Biyernes. Pagkahuman, gitabangan na nila og pasakay kining hiniktan nga usa ka dakong buaya nga dunay gitas-on nga 18 feet. Nadakpan matud pa kini sa mga mananagat niadtong hapon sa January 8 sa baybayon sa maong lungsod. Gani makita pa ang pagka-agresibo sa mga buaya nga nagkisi-kisi pa samtang gipasakay kini sa maong balsa. Hinuon nagmalampuson ang maong residente sa pagpasakay niini og nahiktan kini gamit ang PC. Gimuntaran sab og mga galon ang kilid sa maong balsa aron motabang sa pagpalutaw niini una kini gibira sa maong mga personahe sa Municipal Environment and Natural Resources ug LGU padulong sa Bungaw, Tawi-Tawi alang sa saktong kustodiya. Kahinumduman nga ang maong hayop unang nasiplatan sa baybayon sa maong barangay niadtong January 5 pa hangtod nga nadakpan na kini sa maong mananagat diyang mihunas ang tubig sa dagat ug nakita ang likod niini. Kinisab ang unang higayon nga nakakita ang mga residente sa susama kadako nga buhaya. Naghuli na yan, yung tao doon sa kuhan, sa barangay Kiniktal. Tapos lagyan nila yung bunga ng pupot. Ayun, tapos sila na doon sa kuhan, sa barangay Kiniktal. Kasi siguro na naligaw siya. Dito sa barangay Kiniktal, ngayon lang kami nakakita ganun kalaki. Sumala sa barangay LGU, mibalik na sa pagpanagat ang pipila ka mga residente sa mga lugar kinsa temporaryong miundang sa pagpanagat gumikan sa kahadlok sa maong buhaya. Yung dito sa isla namin, sir, yung dito sa Kiniktal, nangingisda pa rin ang anak buhay nila. Nakita sila. Huli mo yan, nagbalik na ang pagpanagat. Pahimangno sa otoridad nga kung ugaling makakita og susamang hayop, dili kini pasakitan o gilayong i-report sa otoridad aron maaksyonan. Efren Mamak, 1 Mindanao.